Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang kalinaw manaa kaninyo. Mga igsoon ko diha ni Kristo, nalipay kaayo akog dako nga niining bispiras sa pangilin sa atong mahal nga patron dinhi sa katedral San Vitalis sa Milan. Niya ako nakig-uban kaninyo nining santos nga misa. Nalipay ko nga nakakita pagbalik kaninyong tanan. Ilabi na gayod sa sakop sa confraternity ni San Vitalis sa Milan. So hiniusa nga atong kasing-kasing karon, atong ihalad kining misa alang sa inyong mga katuyuan, sa katuyuan sa kofradya, o usab sa katuyuan sa atong team of pastors. O nga unta si San Vidal sa iyang pangaliya o San Vitalis, panalanginan pa sa Dios ang atoang mga katawhan sa Sugbo, ilabi na ang mga sakop sa parokya dinhi sa katedral. Busa uban kanato ang ato mga kaparian, ilabi na ang mga kadagkuan kaparian sa katedral. Wala tingali diri karon, doon na tingali lakaw si Monsignor Ray Piniagonda, ang atong team moderator. Apan sa niya karon dinhi, gipanguluhan sila ni Monsignor Arthur Navales. Ingon man, giubanan ni Father John Lee Cortez, ni Father Josephos Rimonde, ni Father Angelito Hiraldes, o sa mga kaparian, o ba ni Monsignor Cayetano Helbolengo. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, ato sa nga hinulsulan ang atong mga kasalanan. Nagakumpisahan ako sa Dios, magagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas akog dako o yamot sa huna-huna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios, makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadoon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ukadain sa iyong
Magampo kita. O Dios, nga atong ngaron pagtahan sa imong simbahan, gidayanan mo si San Vitalis sa kadaugan sa pagkamartir, itugot nga maluluyon, nga maingon nga nagsunod siya sa pagpasakit sa Ginoo, sa ingon sa among pag-awat sa iyang mga lakang, makadangat unta kami sa kalipay, nga way kinutuban, kiniamong gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan si Esteban nga puno sa Espiritu Santo, mihangad sa langit, ug nakita niya ang himaya sa Dios, ug si Jesus nga nagtindog sa tuo sa Dios. Miingon siya, "Tan-awa ang langit nga naabli, ug ang anak sa tao nga nagtindog sa tuo sa Dios." Apan naninggit sila og nanampong sa ilang mga dalunggan, og nagdungan silang tanan paghasmag kaniya. Unya, gitaral nila siya ngadto sa gawas sa syudad og gibato. Og gipabantayan sa mga saksi ang ilang mga kupo sa usa ka batan-on nga ginganlag Saulo. Og samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya sa Ginoo nga nag-ingon, "Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu." Unya miluhod siya og misinggit sa pagkusog. "Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat." Tapos niya kiniisulti, namatay siya. Ang pulong sa Ginoo. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Sa imong mga kamot, O Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Pagpakahimo nga akong bato nga dalang panan, usa ka kuta nga maghatag kanako kasiguruan. Ikaw ang akong batog, akong salipdanan. Tungod sa imong ngalan, imo akong dadon og tultulan. Sa imong mga kamot, gitugyan ko ang akong espiritu.
Imo akong luwason o Ginoo, o matinud anong Dios. Ang akong pagsalig anaa sa Ginoo. Magsadya ako maglipay, bahin sa imong kaayo. Padanagang imong naong, ngari sa imong sulugoon. Luwas ako diha sa imong kaayo. Itaguan mo sila diha sa landong sa imong presensya. Ikan sa gikasabutan sa mga tao. Sa imong mga kamot o Ginoo, akong gitugyan ang akong espiritu. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon ug nagmalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Nagmalipayon usab kita diha sa atong mga pag-antos. Kinasayod man kita nga ang mga pag-antos maghimo kanatong mapailubon. Ang pagpailob makapahimuot sa Dios. Ug ang iyang kahimuot naghatag kanatog paglaom. Kining paglauma dili gayud mapakyas kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing. Pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Juan. Si Jesus miingon, "Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Ang sinuhulan lamang, mudagan inikita niya sa lubo nga nagpaingon na kanila, kay dili man siya maayong magbalantay ug tag-iya sa karnero. Busa, tukbon sila sa lubo ug patibulaagon. Ang sinuhulan, mudagan sanglit sinuhulan man lamang ug walay pagtagad sa mga karnero. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ingon nga ang amahan nakaila kanako, ako nakaila sa amahan. Nakaila usab ako sa akong mga karnero ug sila nakaila kanako. Ug ako andam sa pagpakamatay alang kanila. Ako adunay ubang mga karnero nga wala nahisakop ni ining turila. Kinahanglan dadon ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Ang amahan nahigugma kanako kay ako andam man pagtubyan sa akong kinabuhi aron madawat ko kini pagbalik. Walay makahimo pagpatay kanako, magpakamatay ako sa kaugalingon kong pagbuot. May gahom ako paghalad sa akong kinabuhi, ug may gahom usab ako pagbawi niini. Kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog magpabiling magbarog. Sud sa taas nga panahon, ang atong gipiestahan dinhi, maura gayod ang mahal nga birhen nga Immaculada Concepcion. Apan miabot ang panahon, kung wa ko masayop, panahon man tingali ni Monsignor Helbolingo, hangtod sa nagsunod kaniya, o hangtod na diri namo. Ato nang gisaulog ang piyesta niya nga patron gayod sa katedral. Siya ang patron sa giingon nato nga katedral. So sa among panahon, ato nang gitagaan og dako nga pagpasidungog diin ang atong selebrasyon na nagyoy siyam kaadlaw dayon ang piyesta. Kaysa nang labay mga administrasyon, diha man lay gihimo nga triduom tungod kay ang dako nga piyesta ang sa Immaculada Concepcion man. Pero sa ato naron og nalipay ko nga hangtod karon gitagaan na gyud ninyo og pagtagad og dako nga pasidungog ang atong patron dinhi sa katedral, si San Vitalis sa Milan. So salamat sa pag-atiman sa Cofradia di San Vitalis sa katedral. Masibang pakpak alang kanila. Subay sa atong ebanghelyo karon, atong ilambigit ang kinabuhi ni San Vitalis. Mahimo nga tawgo nato siyag San Vidal. Kay lagi sa kinat sila, San Vidal mangyud siya. Unya ato lang padaplin ang pag-ilan niya nga San Vidal kay nahitabo sad ang atong kardinal Vidal man. Unya daghan man ang muingon nga santo na di ay Cardinal Vidal, mao na nga wa taon sila kailagyod.
So si San Vitalis kana gihubad sa kinat sila og sa Binisaya nga San Vidal. Mao nga mahimo sa guingon tag San Vidal o San Vitalis. Sa Linatin San Vitali, no? So San Vidal. So ang atong ebanghelyo naghisgot, no? Kabahin ni Kristo nga nagpadayag sa iyang kaugalingon nga siya usa ka maayong magbalantay. Ingon siya ang maayong magbalantay andam magpakamatay para sa iyang mga karnero. O dili ni rhetoric lang, mga pulong lang ni Jesus nga naara kutob sa iyang ba. Iya hagyod ning gipuy-an. Sa iyang pagkamaayong magbalantay, kahibaw tang tanan nga sama kitag mga karnero, nga diin dili gayud siya buot, nga hingpit kita, nga mawala kaniya, nga maadto kita og mapildi sa mga kaaway, mao nga iya gyud tang gipakamatian. Nagpakamatay gyud siya para kanato. Ang pagpakamatay ni Jesus, bunga kadto sa iyang dakong gugma kanato. Kay niingon man siya ang labing dakong ikapakita sa tao sa iyang dako nga gugma, mao ang pagpakamatay sa iyang kaugalingon alang sa iyang hinigugma. Mao nga sa ngalan sa gugma, gipakamatian tang Hesus. Gisakripisyo niya ang iyang kaugalingon. Naganto siya, nagpakamatay. Ang pagpakamatay sa Dios kanato, dako kadto nga gasa alang kanato. Ang kaluwasan nga atong nadawat, gasa sa Dios. Tungod sa iyang dakong gugma kanato. Mao nga sa kadako sa gugma sa Dios kanato, gihagit usab kita sa unsa may atong tubag. Kung siya nagpakamatay para kanato, tungod sa iyang gugma, pangutan-a ang imong kaugalingon kung nahigugma ka ba sa Dios sa tinuoray. Kung tinuoray ang imong gugma, sama ka sa maayong magbalantay. Kansang kasing-kasing nga timos sa gugma, anda magpakamatay sa iyang hinigugma. Kung nahigugma ka sa Dios, tan-ahon tag andam bakang magpakamatay para sa Dios. Si San Vitalis, ang iyang kinabuhi, sa panahon nga gigukod pa ang mga Kristiyanos, kini siya maogyoy mualalay ni adto mga daw mo renounce na sa ilahang pagtuo tungod sa kahadlok sa hulga sa kamatayon. Siya mo'y mupalig-on iyang dasigon nga ayaw ka mo kahadlok sa kamatayon. Kay nabuntog na sa Dios ang kamatayon. Mao nga pagpakamatay sa ngalan sa Dios. Mao nga siya nga nagpalig-on sa mga daw nagkahuyang nga pagtuo sa mga Kristiyanos. Nasakpan usab nga siya di ay Kristiyanos. Kay lagi nagtago-tago man ining panahona ang mga Kristiyanos, di magpaila. Unya siya sundao man, sakop sa emperador sa Roma. Pero sa dihang nasayran siya sa huwes, si Paulinus, nga siya di ay Kristiyanos usab, kung iyang gidasig ang uban pagpakamatay sa ngalan sa pagtuo, way rason nga siya dili andam magpakamatay. Mao nga nagpakamatay si San Vitalis sa ngalan sa pagtuo.
wa siya mahadlok og nahibaw tang tanan nga matod pa gilubong gani siya nga buhi. Nagiingon nato kay siya man maoy tighipos in town sa mga patay nga mga Kristiyanos, ang gipamatay nga Kristiyanos iadjong hatagan og Kristohanong paglubong na siya usab mismo ang pala nga iyang gigamit paglubong sa mga martir nga Kristiyanos, mausay gigamit para kaniya, pala sa paglubong kaniya. So mao kini, nagpakamatay sa ngalan sa pagtuo. Ang mga sinuhulan, matod pa, inigkakita nila sa lubo, sila nga magbalantay nga gisuhulan ra, uy dili magpakamatay. Dili sila tag-iya sa lubo, busa managan sila, biyaan ang mga karnero. Ang tinud-anay nga magbalantay, mubati gayud siya nga iyaha kini, o iyahag yung unungan, panalipdan ug pakamatian. Apan ang mga sinuhulan, tungod kay dili ila, nag-agad lamang sa suhol, panahon nga naay peligro, hulgaon ang ilahang kinabuhi sa mga magbalantay, kay sinuhulan man, managan. Sa atong pagpangalagad sa Dios, unsa mang klasiha sa kasing-kasing ang anaa kanato? Sama ba sa kasing-kasing sa magbalantay o kasing maayong magbalantay o sama ba sa kasing-kasing sa sinuhulan lamang? Ang maayong magbalantay, kung ikaw sa magkasing-kasing sa maayong magbalantay, kung nangutana kog unsay imong tubag sa paghigugma sa Dios, commitment sa pagpangalagad ngadto sa Dios, commitment sa pagtuman gayod sa iyang mga kasuguan, pagpuyo og pagsangyaw niini, nga komitido ka, nga bisag magkinaunsa, andam kang muhalad sa imong kinabuhi para sa Dios, sa iyang simbahan, sa ngalan sa pagtuo. Apan, kung sama kag kasing-kasing sa sinuhulan, mangalagad ka nga pagustura. Kung ganahan ka, naa. Kung gikapoy ka, gilaay ka, di mutunga. Mangalagad ka nga pasidunggan gyud ka. Dili gani ka pasidunggan, mangluod ka. Mangalagad ka, kay naa kay makuha. Wa gani kay makuha, muundang ka. Samara ka sa sinuhulan. Kining mga naa sa simbahan nga mabaw ra kaayo og pagtuo. Naa kanunay simbahan, pero magtuo ta nga kay naa ta simbahan, malangit na gyud ta. Kadaghanan nato simbahan naara sa maintenance mode nga i-maintain lang na nimo nga kanunay kang musimba, apils kalihukan, okay na, maluwas na ta. Kuwangan ka na. Kuwang kas kainit sa pagmahal sa Dios nga kanang imong pagpangalagad, andam jud ka nga mo sungasong bisag unsang pagsuway. Kuna may mga saway batok nimo, mga libak batok nimo, kalisod gikan sa imong mga kauban o baka daw pulong insulto gikan sa pari, diili ka magpada kay ngano man naa nimo ang kainit sa pagpangalagad sa Ginoo, nga naa nimo ang di lang gingong passion kundi ang kaandam sa pagpakamatay sa ngalan sa pagtuo. Maunay atong gipangita sa simbahan kanang init kaayo og pagtuo, dili katong pagtuo nga ana lang, murag lutaw-lutaw lang, basta kay naa lang. Mao nga si Padre Pio, niingon gyud siya sa iya mga spiritual children. Magampo gyud
ta, ingon siya, Lord. In siya, I have 7 words for you. Mugmao ni ang 7 words, Lord, set my cold heart on fire. Kay niingon ang Ginoo, pagklaro init bugnaw ba ka? Kay init bugnaw ka, isukati ka. Pagklaro init bugnaw. Makita nimo simbahan karon ug mawa na sad. Karon makita na sad. Uy pagchor unsa gyud ka? Kinahanglan mo commit ka sa imuhang panahon, sa imong kinabuhi. Mao kanay pagpakamatay nga atong gipangita, pagpakamartir. Ang pagpakamatay sama kang San Vitalis, pagtugyan sa kinabuhi sa ngalan sa pagtuo, gasa ka na sa Dios sa pipila. Matod pa ni Juan Pablo II, apan ang pagpuyo sigon gyud sa pagtulunan sa Dios kaakuhan natong tanan. Naminaw pa mo? Abi ninyo, kami dito sa Mindanao, taga Mindanao naman ko, no? Nindot ang amo dito nga camaraderie. Sulid kaayo ang among pagkasimbahan, mga obispo kaparian. Doon nami gitawag og diocesan clergy meeting once every 3 years. Magtapok mi tanang pari. Doon nami Mindanao Sulu Pastoral Assembly or Conference, MSPC. Nami Kabustan Pro Regional Assembly. Nami Diocesan Assembly. Kanunay gyud ming managtapok. Unya sa among panagtapok na ama ng mga sharing, ang kadtuin taong mga nanga-assign sa Bangsamoro, mga Muslim areas, mo-share sad sila sa ilang kasinatian, sila nga, si Father Kimre, mo ilang kaistorya, kini Padre, kining pika sa kundungan na igo ni Sbala, kining ako ang kuan sa kung pahak, ingon sa amo sa ning pagdagandagan, igo Sbala. So, magsigig hisgot, pila kabuk, gipatay ang Kristiyano, gipatay nga pari, mo na ilang kinabuhi dito. Pero sultian ta mo, klaruhay lang, dili na mga Muslim tanan, kana mga extremist. Nya maklaro gyud nato nga naapagyod ang kakulba ba sa mga Muslim areas. Kay dito ko sa Marawi, giingnan mi by 12, munaog na mi. Kay wa namang gyud maglihok kay mag-worship na sila. Sa Marawi, ang atong katedral dito sa Katoliko, awa na. Ang altar na lay nahabilin, bungkag yun. Ground zero yun dito sa Marawi. Katong unsa nagigubatan ba nga area. Diindak pa si Father Chito, namatay na in town. Adto unta, ang tuyo ato ang obispo mangyod. Mao'y kuhaon. Na mao ning among kinabuhi. Una giming patyon, no? Mao na nga, wa lang ditong obispo si Father Chito. Karon niingon nga maghimo og balik sa katedral sa Marawi. Ari na lang sa ubos tungod kay adto sa ibabaw, diin didto ang katedral mi barog, wala na may Kristiyanos. Ari na lang mi sa ubos, ingon ang obispo, wa mosugot ang nunsyo. Adto gyud sa ibabaw bahalag way Kristiyanos. Aron sa ingon, naagyud nato ang tinguha sa pakigdialog, tinguha sa kalinaw, nga dili ta mo atras, bisag gihulga ta. Ang ato peaceful coexistence, padayon gyud nga adto sa ibabaw. Daghang mga kuyaw sa gibombahan, ang katumpari diri sa kuan, istorya namo pare diri sa Marawi, gibombahan sila dito sa gym, samtang nagmisa di Galyo, Franciscan to, wa na mo balik kay in town. Kaduha na sila makaagwantag, mahapit, mamatay sa bomba.
Ang dirisad sa Sulo, nanay taga Cebu dito, dikon pa, karon ni ana dinhi. Kay nahadlok na in taon, gihubag-hubagan na. Kay gibombahan ang katedral, diris tubangan, barog ta siya, gines pare nga hapa, kay napan ikaduha, nibutog yung ikaduha. May kay nakahapa siya, wa na siya mobalik. Tinuod na ay ingon ta ba nga hulga sa pagtuo, naa na to ang tawhanong pagbati, kahadlok, na mo surrender. Pero nung ka nga ang simbahan nga kinatibukan, padayon ang misyon dito. Naagihapoy mga pari nga tuas Marawi, dito gid sa babaw. Unya ang ilang chapel, di lang magpaila nga chapel, kay White Cross, Murarag Balay. Unya dito sa Basilan o sa asa pang mga dapita, naagihapon. Pero salamat sa Dios karong panahon na, ni kalma na, peaceful na kaayo sa Mindanao. Pero naagihapon ang kakulba, pero peaceful. Ang ako, I'm talking about sa mga Muslim areas ba? Ha? So sa Barm. So naamang ng mga Muslim, pero ang Muslim in general maayo kaayo. Kadto lang mga extremist. Sa ako, puwera buyag, why Muslim? Why Muslim? No? Ako ra mo'y nagpaslim dito. No? Nang hinaot nga Muslim ko. Mao na nga, why Muslim sa Agusan del Sur? Ug naamang gani, insignificant kaayo. Mao na nga, okay ra gyud kay ko. Mao na nga, sa among kasinatian dito, why kahadlok? Karon ang ako lang challenge, kana na sang mga mining. Kay ang mga kuan, lumads, mura na rabag, gipasidan-an ako, nga manganha sila nako, magpatabang, inko, wa na. Patay, puturiok na ta ini, ha? Kinsa may mudupa dito sa bukid, para sa mga kuan na to, lumads. So, mao na, naagi na mga dialogue, pero sa paagi nga, peaceful lang, no? Mao na atong tinguha dito. So naay mga hulga, kalisod, pero di mi mo surrender. Padayon mi. Padayon sa ngalan sa Ginoo. Magpatakod tang San Vitalis. Ya kagamay ra ng inyo, libak ra. Chismis ra niya, surrender dain ka. Nasultian lagamay. Hay, kagamay ana. Pangalagad mo sa kainit. Aron ta kahimutan sa Dios. Salamat sa Pundok San Vitalis tungod kay sila at sa nang mga patay adto in town ni sila, no? Kanang ilaha sa gyud kay mauman San Vitalis manghipos patay. Sila di lang tingay manghipos pero makighiusa sa mga nangamatian. Pagdala dito sa gugma sa Dios, paghupay kanila. So mo na atong paagi pagpalig-on. So, atong dadon si Kristo ngadto mga nagmagul-anon. So, mao na ilahang usa sa ilang mga apostolate. So, nalipay kay ko para sa kofradia. Ug padayon kamo ni ana. Gawas nga inyo ditong dadon si Kristo, kinahanglan inyong puy-an. So, mapuy-an ninyo si Kristo, naan ninyo ang kainit sa gugma sa Dios o sa iyang simbahan. So, for us Christians today, laying down our lives often does not require physical death for our faith. But we are called to lay down our pride, our time, and our comfort so that someone else may feel safe, recognized, and loved. Like Saint Vitalis, may we realize that the greatest way to prove we belong to the Good Shepherd is to become a person who refuses to live when things get difficult, choosing instead to be the steady and the sacrificial heart that stays. So, dili ingon nga mobiya ta, panahon sa kalisod, kundili magpabilin ta, tungod kay iya ta sa Good Shepherd. Mao na'y kasing-kasing nga iya
sa Dios. Mao nga katapusan na sa kini silang mga San Vitalis nga grupo, sige adtos patay, mapahinduman, kita sab mapahinumduman nga mga matay rata sa gusto natog sa dili. Mao na nga ayaw igsapayan ang unsay imong kinabuhi dinhi. Ayaw ihapan ng imong mga nahatag, imong mga sakripisyo, kay doon na gantis langit. Mao na nga pagpakabuhi dili para dinhi, para sa langit. Mao na San Vitalis ayaw kahadlok sa kamatayon. So muadto man gyud ta. Mao na ang kamatayon moabot gyud na nga dili lang nimo damhon, moabot gyud na natong tanan. Mao na nga ayaw kahadlok og di ka mahadlok kun andam ka. Mao nga katubang tig sculptor ba, may kay siyang mubuhat og larawan, no, imahin. Bisag unsa santos imahin sa kinsa ng tao, hero, may kay siya ana ang iyangan si Gorilal. Gorilal. Unya mao to nga nahitabo giingnan siya nga nagpakita man niya sa damgo ang anghel og niingon 15 kaadlaw na lang mabuhi ka. Ini ka 15 days, ika 15th day, kuhao na ka sa Ginoo. Pagmata niya pagkaugma nga patyo na di ay siya, naningkamot in town siya. Paghimog imahin nga parihag yun niya dagway. Nya perfectionist man gini siya. Mag-away pirmi silang asawa, di gina siya magpapildi kay sakto yun siya pirmi. Di gina siya masayop sa iyang huna-huna. Mao nga nakahimo siya og mga ribulto na po kabuok parihag yung dagway niya tanan. Mao nang pagka-15 kaadlaw niabot ang kamatayon na nuktok niyong Gorilal. Pag yung Gorilal, si kamatayon pag ingong kamatayon, ang mga ribulto nga parihan niyag naong na po man kabuok, nisalot siya. Pagsud yun ni kamatayon, wa na kailas kamatayon asas Gorilal. Kay pariha man silag naong tanan. Pariha yun. Si kamatayon Gorilal, wa gyud siya mutingog. Aron di siya masakpan. Wa gyud siya masakpi. Mao to nga wa may nahimo ang kamatayon ni uli siya didto sa Ginoo. O giingnan niyang Ginoo nga wa nako gyud makit-is Gorilal, iya haraman to mga gihimo. Ingon ang Ginoo, nara didto. Asa man adto? Ingon sao man ako pagila pariha raman. Gihunghungan siya sa Ginoo. Paghunghong sa Ginoo niya, nibalik siya didto. Gorilal, wa gyud mo tingog sa Gorilal pagbalik niya. Ningon siya, Gorilal, ikay naghimo ani na amay sayop. Nigawa si Gorilal. Unsa ko'y sayop? Hay may sayop ana. Nasakpan si Gorilal. Kay di man yun magpapildi. Mao na nga, di juga katago. Og wise ka, mas wise ang Ginoo. Mao nang andama imong kinabuhi, pagpakabuhi dili para dinhi, para dito, pangayo sa panabang ni San Vitalis. Amen. Manindog palihog. Nagato ako sa Dios nga mahan, magagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit og sa yuta, ug ang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa cross, namatay og gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, magagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siyang paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Magkatigom kita karon uban sa pagtuo o dinasig sa ehemplo ni San Vitalis
nga nagpabiling matinud-anon kang Kristo bisan pa sa pag-antos. Iampo nato ang ato mga pangamuyo ngadto samahan mo ingon kita pinaagi sa pangama ni San Vitalis de Milan. Ginoo, pamatia kami. Pinaagi sa pangama ni San Vitalis de Milan, Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan, magpabiling ligon o maisugon sa pagmantala sa Ebanghelyo, bisan pa sa kalisdanan o panglutos, sumala sa ehemplo ni San Vitalis. Magampo kita. Pinaagi sa pangaman ni San Vitalis de Milan, Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga pangulo sa nasod o mga nagserbisyo sa katawhan nga nagdumala sila uban sa hustisya, integridad o pagtahod sa dignidad sa matag tao. Magampo kita. Pinaagi sa pangaman ni San Vitalis de Milan, Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga gilutos tungod sa ilang pagtuo nga makakaplag sila og kusog og paglaom diha kang Kristo ug magdasig sa kinabuhi sa mga martir sama ni San Vitalis. Magampo kita. Alang ka natong tanan nga nagkatigom dinhi nga motubo kita sa kaisog pagkamatinud-anon og gugma ug magpuyo isip mga Kristiyano sa matag adlaw. Magampo kita. Alang sa mga masakiton, nagantos og mga kabus nga mabati nila ang kaayo, pag-ayo o paghupay gikan sa Ginoo, pinaagi sa pagtabang sa uban. Magampo kita. Nga imo untang isipon, nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga halangdong Teofilo kamomo, mabayaw na, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Alang sa tanang mga nangamatay, nga dawaton sila sa walay katapusang himaya sa Dios. Ilabi na ang mga namatay tungod sa ilang pagtuo. Magampo kita. Langit nung Amahan, pinagi sa kinabuhi ni San Vitalis, gitudluan mo kami sa pagpabiling matinud-anon, bisan sa kalisdanan. Ihatag ka na mo ang grasya nga musunod sa iyang ehemplo, ug musalig kanunay sa imong gugma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo,
Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Ginoo nangamuyo kami, tanawa nga maluluyon, kining mga gasa, aron mapuno kami sa panalangin sa Espiritu Santo, og makatisok dinhi sa among mga kasing-kasing, sa matuod nga gugma, kay tungod niini ang imong martir San Vitalis, nakasugakod sa tanang kasakitan sa lawas. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaakan inyo. Hibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunay makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit. Kaya ang imong santos nga martir, San Vitalis, sa pagsunod sa panig-ingna ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi, aron paghimaya sa imong ngalan, ang iyang kamatayon, nagpadayag sa imong gahom, nga nagalig-on sa among tawahanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug buos sa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas og dugo ni Hesukristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon,
Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usam, mihatag ni ini, ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikani ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, o galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, sa mga kaabag ng mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dana silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong daong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Vitalis sa Milan among patron, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita samahan. Atong gamito na mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ibakita tang timaan sa atong panaginig sunay, pinagis paglamanuhay o pag-ingon, maing piyesta ni San Vitalis. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
Panindog palihog. Magampo kita. O Ginoo, sa among kalipay nining pangilin karon, nangalawat kami sa imong mga hatag nga langit nun, itugot na nga muyo kami, nga kami nga nagasangyaw sa kamatayon sa imong anak, niining langit nung bangketi, makambit unta uban sa imong mga martir, sa pagabanhaw sa imong anak, o makauban sa iyang himaya. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maglingkod ang tanan. Niining bahina, atong giauhag ang atong mga stewards of the day sa pag-anhi sa atubangan. Mr. and Mrs. Luisito and Caressa Nelias, Mr. Jacinto Rentuza, Mrs. Cynthia Rentuza, Mr. Alex Texon, Mrs. Helen Texon, Engineer Eduardo Rentuza, Mrs. Ame Rentuza, Mr. and Mrs. Cesar and Joan Lindio, Mr. Calvin Discaya, Mrs. Jessica Discaya, Mrs. Miguela Yu, Mrs. Marifel Deriada, Gloria D. Mauring, Neil and Ofelia Adolfo, Judith Sia, Ma'am Merla Sueco, Anadil Sabas de la Riarte, Nuni Uy, Mr. Socrates Yap, Mrs. Wendy Yap, Lydia Bilino, Edgar and JQ Branzuela, Sabino Tanio, Anthayana Kenyisha Verside, Mr. and Mrs. Fabian Abiliana, Celso Ampalayo, Adoracion Ninial, Mr. Francisco Camacho, Mrs. Nieves Camacho, o Peblia Alfaro. Water, holy water. Manindog ang tanan. Gihangyo ato mga stewards of the day. Idoko inyong mga ulo alang sa pagampo sa panalangin alang kaninyo. Ginoo, panalangini ang imong mga sulugoon kinsa nahimong mga tinugyana nining adlaw sa misa nobena, ilabi na nining bispiras nga adlaw sa pangilin. Magmalig-on unta ang ilang pagdebosyon ngadto sa kasaulugan sa pangilin ni San Vitalis de Milan. Puna sila sa kadasig o gitugot kanila ang imong panalipod o grasya. Hatagi sila sa kayuhan sa kalag ug sa lawas, hingpit nga gugma, aron magbuhat sila sa imong kabubuton. Panalangini og santosa sila, aron sa paglikay sa dautan, makakaplag sila diha kanimo sa katumanan sa ilang mga tinguha. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Ato silang hatagan sa masipang pakpak. Palihog maglingkod ang tanan. Sa dili pa ang katapusang panalangin, sa ngalan sa itong mga kaparian dinhi sa parokya sa katedral, gipanguluhan ni Reverend Monsignor Vicente Rey Pinagunda o kaubanan sa Confradia de San Vitalis de Milan, magpasalamat alang sa kalampusan sa ikasiyam nga adlaw o Besperas alang sa kapiyastahan sa atong mahal nga patron, San Vitalis sa Milan. Atong pasalamatan ang atong mga pilgrim sponsors nga gikan sa Zone 9 Chapels nga mao ang San Roque Chapel Post Office, San Judas Tadeo Chapel Unit 3 Carbon, Santo Niño Chapel City Hall Hacos Salim Street, San Roque Chapel Arellano Boulevard, Jesus Nazareno Chapel Arellano Boulevard, San Jose Chapel Pierres V. Soto, ngadto usab sa tong Catholic Extraordinary Lay Ministers care of Gary Aquino, ngadto sa tong mga altar servers care of Jasper Bastinen, ngadto sa tong choir council care of ni Anthony Onrejas, ngadto sa tong collectors care of Maria Teresa de la Cruz, ug ngadto usab sa tong Cathedral Parish Office staff, Divine Mercy ug Cofradia de San Vidal. Ato usab pasalamatan ang mga stewards of the day ni atong Bisperas karong adlaw nga sila si Mr. and Mrs. Luisito and Careza Nelias, Mr. Jacinto Rentuza, Mrs. Cynthia Rentuza, Mr. Alex Texon, Mrs. Helen Texon, Engineer Eduardo Rentuza, Mrs. Amy Rentuza, Mr. and Mrs. Cesar and Joan Lindio, Mr. Calvin Discaya, Mrs. Jessica Discaya, Mrs. Miguela Yu, Mrs. Marifil Deriada, Gloria Di Mauring, Neil and Ofelia Adolfo, Judith Sia, Ma'am Merla Sueco, Anadil Sabas de la Riarte, Nuni Uy, Mr. Socrates Yap, Mrs. Wendy Yap, Lydia Bilino, Edgar and GQ Branzuela, Sabeno Taneo, Athiana Kinisha Versede, Mr. and Mrs. Fabian Abiliana, Celso Ampalayo, Adoracion Ninial, Mr. Francisco Camacho, Mrs. Nieves Camacho, o Peblia Alfaro. Ato sa pasalamatan ang atong mass sponsors nga sila si Lydia Bilino, Divine Mercy, Mr. and Mrs. Brigoli, Ofelia Ruby and Family, Santo Niño Chapel Hacos Salim, Bibi Rojas, Thelma Fiel, Mr. and Mrs. Warilito Vertuso, Fe Amarado, officers and members of Nazarene Chapel Zone 9. Ato usab pasalamatan ang atong mga liturgical ministers nga naghanay sa atong liturhiya karon, ang atong mga altar servers, lectors and cantors, extraordinary ministers of the Holy Communion, ang atong mga collectors, ushers and usherettes, ug ngadto sa atong choir, ang San Vitalis ug San Nicolas, ug sa mga bisita ug mga parokyano, kanila ug kanatong tanan, masibang pakpak pasalamat. Ngadto usab sa atong mga kaparian nga mikon selebrar, ato silang hatagan sa masipang pakpak pasalamat. Ug ngadto sa atong mass presider and homilist, siya kasamtangan nga obispo sa Diocese of Prosperidad,
sa Agusan del Sur ug kanhi team moderator sa team of pastors dinhi sa atong parokya sa katedral. Walay lain, siya si Most Reverend Ruben C. Labajo Didi. Masipang pakpak pasalamat. Ug ngadto sa tong gipasidunggan ang patron sa katedral, San Vitalis de Milan. Masipang pakpak alang kaniya. Viva San Vitalis! Viva San Vitalis! Viva San Vitalis! Masipang pakpak alang kaniya. Gamayng pahibalo, ugma ang fiesta o solemnidad sa atong mahal nga patron, si San Vitalis de Milan. Magkita-kita ta sa alas 4 sa hapon, o panguluhan kini sa atong talahurong Arsobispo Alberto S. Uy. Human sa misa, isunod dayon nato ang solemne nga prosesyon. Usab, sa atong mga stewards of the day and mass sponsors, human sa katapusang panalangin, giauhag kamo sa pag-anhi sa atubangan alang sa pagpahulagway. Palihog manindog ang tanan alang sa katapusang panalangin. Ang mi sulti kaganina, si Vincent, panahon ako, bata pa ni. Sa Kristan din no? O sa mga altar servers. Karon may na kayong mutabi. So masibang pakpak ni Vincent. Nalipay ko nga, kuhaon niya ni ngadto Santo Niño, no? Okay. May na musulti. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Nahalad ng misa, dada ninyo ang kalinaw ni Kristo. Human sa misa ron, naapay laing misa, katapos ang misa, regular mass diri sa katedral. Musunod dayon. So maayong gabi, maayong Viespiras ng adlaw sa fiesta. Viva San Vitales! Masibang pakpak sa atong mahal nga patron,